at tugas first floor. Paigong na ba ang atong buhat? Nga mingon kita, nagsimba ka matag Domingo, binuniagan ka of course, nagpakasal ka sa simbahan, nagpahilog ka, nagtuo ka sa mga sakramento, no? Nagluhod ka gikan sa layo, sa puntahan pa, do sa altar, nag-ampo ka matag adlaw. So, pagkaingon ba ka adto ka sa first floor sa langit? Maison, ano na usa ka deboto kaayo, no? Sirado katoliko nga makita gyud nimo sa iyang mga maayong buhat ang tanan. Apan namatay na siya. O dito sa iyang pagikan diri sa kalibutan, tuwa na siya. Niadto na sa laing nga kalibutan. O iyang nakita adunay usa ka buong 3-story building. O dito, kay 3-story man, nakita niya ang 3rd floor, mao kanay giingon nga heaven or langit. O sa ikaduha, 2nd floor, ang purgatorio. 1st floor, naman, impyerno. So, kung kamo ka ang maong diboto, sige, simba sa San Juan sa Liwan, diboto sa tanang santos, asa ka ninyo siya maginting? Unsa na floor? Ha? Ay mo ka? May sayo. Asa mo? Ay, okay lagi ka ay mga langit? Floor yun? Hindi mo gusto matong langit. Pero sa atong istorya, adto siya sa 2nd floor, ang purgatorio. So, pag-abot niya dito, tanaw-tanaw siya sa palibot. Excited, no? Iyang i-feel ang palibot, naglakaw-lakaw siya. Unya, sa iyang paglakaw-lakaw, nakita naman niya mga suot na higala, mga taga-Giwano, asa di ay kadiri mari. Sige siya, apeli, nag-aakot yun ay ita, pariyo yun ay ita, kita mo ito, sige, lolo dito sa San Juan, Chapel, o sa segunda patron na San Roque. Unya, sa ilang paglakaw-lakaw susay, na-surprise sila. Pinatagpuan Manila ang ilang kanhi Padre Cura. Uy! Pader! Di ka niya pader din eh. Wala ko mag-expect na di ka din eh. All I thought is that dito ka sa 3rd floor sa langit. Kung sa inyo sa pare, ayaw pagsaba kay dito sa ubos, dito sa impyerno, tuwa ang atong obispo. So, katawa na rin mo, aksa na mo. So, ngitsoon, ang ato ang iisutan karon mauman, no? Ang kaluwasan. Sa miyanging panahon, no? Before the Vatican II, nahimusgan, panghimusgan kayo nato ang giingon nga outside the Catholic Church, there is no salvation. Masabot, ang mga Katoliko ay luwas. Pagkakit na. Gone are the days, no? Umana na. So, sa atong pangin karon, kita, sa ulo, santos nga bisa, mga sakramento, naghimutan, no? Pag-ulo na human sa inyo, ha? Juan,
pagka-aligre o pagka-madasiton nga fiesta sa segunda patron San Roque. No? Daghan kaayo, aligre kaayo o dasig ang tanan o ang matag-usa, no? Nakaangkit kayo sa mga grasya. Makaingon ka ba na adto ka sa first floor? Paigong na ba ang atong buhat? Nga mingon kita, nagsimba ka matag Domingo, binuniagan ka of course, nagpakasal ka sa simbahan, nagpahilog ka, nagtuo ka sa mga sakramento, no? Nagluhod ka gikan sa layo, sa puntahan pa, do sa altar, nag-ampo ka matag adlaw. So, pagkaingon ba ka adto ka sa first floor sa langit kung manugtong ang kamatayon? O siya, yung na, are you sure that you are guaranteed of salvation? Ha? Oh, we are only a human being. Meaning to say, makasasala ang dagko. Why worry up, anak? Kasi ikaw pa din, ay apil-apila. No? Every day we commit sin. Therefore, every day we should renew ourselves before God. So, unsa man ang required nato buhaton? Unsa man ang buhaton sa usa ka Kristiyanos nga dibuto sa San Juan, sa San Roque, o sa tanang mga santos dibusyonan? Nya hindi ta malangit kay ani Father. Kasayang naman niya ako ang pagtuo. Unsa man gibuhat nato ang tanan dito sa sakramento apan still kuha kay naman bisan unsa una to pagpaningkamot dili ta kasigurado kinsa raman ang makasure nga mayroon ka nato ingon ang Ginoo ang Dios Amahan maray nasayon. Pero kung kita di ay naningkamot usab, it is a two-way process. Di man mahimo nga ang Ginoo sa sinugdan pa lang kitang tanan pinanggamaw na di kita sa kalibutan. Di ba? Iyang pagpaningkamot nga makita niya kung unsa di ay kita nga gihigugma sa Dios. Giingon sa San Juan, giingon sa kasulatan, no? Mugikan ako, muadto ako sa Dios Amahan ug andamon ko ang lawak alam kaninyong tanan. O magtapos na ang pag-andam sa maong lawak, mubalik ako o kuhaon ko kamo. So, musugot ka? Nakuhaon ka? Yes? Si Ate Lisa na may yes kayo, pero with all yes. Kamo? Gusto na mo ba? Ita. Nga naman mahandong, nga naman malipay na kuhaon. Of course, of course. Pero mga iso, the challenge is, kinahanglan nyo na tayo kuhaton. Una, pagtuo. I believe at Elisa ay kamong tanan na aniini. At Elisa ay mukanta ka ni Elisa, tulo-tulo. Muingon na siya, kay para maning sa Ginoo. Bahala na ng pagkinaon siya na diya, magka-murinsing na diha. Basta, if you sing twice, you pray twice. As it is said. Mauna, kung ay kanta, birit mo diha, tamang spirit, kay para ka na sa Ginoo. Ikaduha, kinahanglan na nga to ang pagtuo, mamunga o maayong buhat. Kung saan man ang pulong, maayo kay kag-istorya, pero ang buhat, dili synchronize, inconsistent. So, faith must be consistent. Mamunga o maayong buhat. Works of charity, good works, kung kinahanglan
makita kayo sa imuhang pagkatao. Mga igsoon, kinahanglan ang consistency. Kinahanglan ana adili kay karon lang Domingo mo simpas mo Domingo na. Karon lang buwan na paling-paling. Sayang ang grasya sa Ginoo. So, ningon sa Santiago, faith without good works is dead. Ang pagtuo kung walay buhat, patay. Sayang kung yung pagtuo kung usahay mediocre kita. So, kinahanglan yun Yahweh. Yahweh haron makasulod sa gingharian, sa higpit nga gingharian sa Dios. Yahweh, usa man Yahweh. Yahweh sa pagtuo. Yahweh sa paghinulsol sa tanan natong mga sala. Let us remember sa kamatayon ni Kristo tulo sila, di ba? Naiduha ka mga makasasala. Ang usa wala na ginulsol, ang usa nagbasol siya. Diha dayon gidala siya sa gingharian sa Dios. So mga igsoon, dili pa ulay ang tanan. Apan kinahanglan ng buhat kita. Yahweh, kining Yahweh sa pagtuo, consistency, pagbasol o paghinulsol o pagbuhat sa maayo. Kaya every day we commit sin, so every day we must have this constant change for renewal of ourselves. O manakanta ni, kisa ni kanta ng constant change. Jose Alexander. So ganito ang turo na. Talo, we're on the road. We move from place to place. And all the times we share, babalo sa sakay, we move along. Life is a constant change. Life is a constant change for renewal. For kausapan sa atong kaugalingon. Kay mauna ang angay buhaton nato. Kay kita nagtanaw sa pagbabalin. Okay naman siguro ang simba matag Domingo, paigo naman ang misa, paigo naman ang apo. Dili paigo. That is not enough until the grace of God. Because God's grace is enough kung ang iyang hugma ka nato, mao'y magdala ka nato sa kahimayaan. Pero kinahanglan tang mo participate sa iyang grasya. Mga igsoon katapusan, ano na istorya sa dito sa kanya kay langit pag-isutan ng purgatorio. Istorya sa kabahin sa impyerno ang Satanas. Nag-meeting sila, board of consultors alang sa mga Satanas. O ningon ang hari niya, ang ilahang pinaka-main agenda, pagutana unsaon nato pagdali sa mga tao sa gingharian sa impyerno. Ingon ang usa ka board o consultor. Kung sa akong bahin, ingnon na ko ang mga tao nga walay Ginoo. Ingon ang hari sa Satanas, dili. Nasayon ang mga tao nga naay Ginoo. Nasayon sila kay nasayon sila bisan ako. Nasayon kay gikan man ko. Lucifer is also an angel, fallen angel. Nasayon mismo kanang mga pinuniagan kay mauna ilang pagtuo. So ningon sa usa ka member sa mga Satanas, ang iyang suggestion, ingnon na ko ang mga tao nga walay kamatayon. Ingon si Satanas, samot ang kadaghanan sa mga tao labi na pag-COVID, halos nag-aadlaw na matay magani. So, dili sila mutuon nimo. Ingon po na sa board of consultor dito sa impyerno. Ingon ako ang mga tao nga walay sala. Waki akong ginawa sa haling Satanas kung sa ganiha. Mawitaw nang nagkagubot na ang mga tao sa kalibutan tungod kay daghan kayo ng pakasala. Sa katapusan, ningon ako sa miyembro,
Sa mga tanaw ninyo, na maaghan kayo ng mga tao na magpapasala o mga sa gingharian sa impyerno. What do you think? Ha? Unsay lubak? Unsay sagyot sa usa? Ha? Murang hapit na. Diri pikas. Kung saan ka sa haring Satanas o sa iyang mga sakop nga mainganyo ang mga tao nga muadto sa gingharian sa impyerno. Una, o sa giingon, walay Ginoo. Ikaduha, walay kamatayon. Ikatulo, walay sala. Dili mahimo kaya mga tao bituo ana. Pero sa katapusan ingon ang suggestion ingon siya, kini daghan pang panahon, igsuon ayaw pagdali. Take your time, enjoy, inom, kaon, no? Pagluling ayaw, okay na, chill, ayaw pagdali. O kana ka suggestion, gidawa. Kaya nga naman, mao man ang atong pagtuo. Di ba? Okay na, oy. Saad sa ta. Exactly. Laag sa ta. Mag-enjoy sa ta. Unya na lang na simba. Unya na lang ng tabang-tabang na yung simbahan. Di ba? Yan. Unya na kumapag-o. Naapay time. Di ba? Mao na natong dakong pagtuo because we are not truly confronted that there is hell. Pagtuo na to, okay pa. So, maigsuon sa gingon pa, today is today, tomorrow is another day. Busa, sara na, sara, dili, buwas. Pidita. Every day, today, we should renew ourselves before God. As again, we commit sin and we believe that there is death. And we truly know that God is there who can justify our actions. Binawag ko ta kini pamalandong nato, magdalaga nato sa Yahweh. Kung dili kita makalimot sa Yahweh, kung pwede imong Yahweh, imo pang iluplikit para tulungan tayo reserva. Hinapon pauta.